Naminghoy ang mga manidahay ug pabuto sa South Road Properties kay wa gyud makabawi sa puhonan tungod niini nga pagban sa mga firecrackers ug pyrotechnics. Ang detalye sa report ni Nico Serino. Sa bispira sa bagong tuig na andal untang busy kini mga stalls ug pabuto sa may SRP kay daghan ang muapas ug pamalit. Apan naabta na mo kaganiha, nagmingaw ug sirado na ang mga stalls. Gani ang ubang negosyante miguba na sa ilang mga stalls. Asoy sa mga manindahay, nahalinan paunta sila ni atong bispiras sa Pasko pagkabuntag ni ana. Apan pagkahapon dunay gipagawas nga order ang City Hall nga nagban sa paggamit og pabuto og pyrotechnics. Katilaw may pinakalisod yung tutuig nga. Kay? Paninda nga, nakatugod na may tindahan. Dapat ito to sa pagtulong pagkatukod, o bawal mga gani. Yan naman bawaling nga niya. Asoy sa mga manindahay, ang ubang baligya, consignment rahinoon. Apan kadaghanan ni ini, inutang gyud unta nila ang puhunan, butang nga wala nila mabawi karong panahona. Sige ng Edna, 13 katuig nang naninda og pabuto, miasoy, kini ang labing mingaw nila nga pagpaninda. Pag bagyo ba sir, among balay kay wala na may bungbong nya mo. At least mo ta nakatinda kami ba makabawi-bawi unta, makapalit og materyales ba sa balay nya. Saon man eh. Okay na lang say kay pagbuot man sa mayor wa tay mahimo. Tuhon na lang next year na base di ay next year okay na ang tanan ba. Kahinumduman ang mga LGUs sama sa Mandaue, Cebu City ug Cebu Province mipagawas og kamanduan sa pagpaban sa pabuto, pagbaligya ug paggamit niini. Taliwa kini sa state of calamity nga nasinati human sa bagyo ug daghang basura sa kadalanan nga posible ang mga insidente sa sunog. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.